si Vice President Sara Duterte sa iyang amahan nga si former President Rodrigo Roa Duterte kon FPRRD atol sa ika-81 nga adlong natawhan niini karong adlaw Marso 28, 2026. Sumala pa sa bise nga ang inusarang wish niini alang kang FPRRD mao ang dugang katuigan nga dunay maayong panlawas. At paminawan ang hinungtipik sa pamahayag ni VP Sara. For an 81-year-old, isa lang ang birthday wish natin lahat. And that is, he be given another year of good health sa ato ang Ginoo. Ato na paminawan mga kasama ang tipik sa pamayag ni VP Sara. Samtang sa karon wala pa matud pa nakatimbaya si VP sa iyang amahan pinaagi sa telepono. Gumikan, ginadili ang pagtawag sa International Criminal Court kan ICC matag weekend. Apan, kampante matud pa ang bise nga ana sa maayong kahintang ang iyang amahan. Gumikan, anaasab ning kasamtangan si Kong Pulong Duterte kinsa nagabantay o nagamasahe kang FPRRD.